So before ta mag-start kay sa atong video karon no, ato asang i-shout out tong mga nag-comment sa atong previous vlog na sila Warren Barakia, Ella Maria Bude, Zenebes Quinio, Lenny Lamoste, Winnie Kaay, o si John Mark Bautista. So kung gusto mo ma-shout out sa ato ang next video, pag-comment lang mo ug maskin unsa about ani nga video karon ninyo matan-aw sa comment section sa boss para ma-notice ta mo ug para ma-shout out mo sa atong next vlog. So sa walang paglangay nyo ato ano dyan pagkasugdan ni ato ang video karon unta mag-enjoy mo. So what's up guys, welcome back again sa atong YouTube channel no, diri na side balik na tugta no. So karon nga adlaw is natay magabuhaton nga challenge which is natay mga makauban diri nga mga multi awarded mga before that sila may laila halata il kaya tong challenge kong adlawan no. So natay box diri ang mga yachts nga sa akong matubangan halata na kaayo nga mag what's inside the box. Nag-record namang guna good mag-what's inside the box taron no. So kung mapansin niyo pangit kaya tong audio karon kay tungod wala tay nagamit og mic kaya akong mic nahutdan na jud siya battery mga yachts. Kung hindi ba klaro bahala na kamo na i-adjust na. Before ta mag-start, don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell mga yachts para ma-update mo sa akong mga latest content nga ako i-upload dire sa akong YouTube channel. So without further ado, let's get started. Before dito mag-start anya to ang vlog karon no, ato sa Junis lang ila-ilahon isa-isa. So kini siya nga challenge is nabahin niya siya sa duha ka grupo. Na adri ay isa sa left side, left side. Kuha na siyang grupo diri so maila-ila niyo na siya karon dayon. So mo ni ako mga kauban diri nga side ato maila-ila diri si Nano. Ato may laila diri dapit si Gigi ug atong mapaila diri ang pinakagwapa pinakalabas sa tanang labas pa sa pirit na nasa tunga pinakatungan si In. So diri sa right side ato may laila so mo ni sila ko ang makalaban diri nga side ang pinakagamay si Ading ug ang igsuon ni Ini nga si Mikoy, ang ikatulo si Mimi ug ang igsuon sa pinakalabas nga akong kauban ang mutigi si Nana. Ang unang musalang sa tuang challenge karong adlaw ang akong kalaban si Nanak. Sige, kuota ang ayog tanawa, kuot lang. Kuot lang. Matalikod na may. Tagnaon sa na siya ha. Tagnaon sa na siya. Kuota, apila yung pikas kamot. Unsa tagnaan na unsa na? Unsa mo na feel? Watermelon. No? Ang next, ang mukuan sa tong challenge kay ang kauban nila nga kalaban gyapon namo. Sige, go. Kuot na. Kuota ang makuot. Ayaw tanawa ha. Itlog. Tama. Ang musunod ilagya pong kauban ang ikatulo. Kuot. Ano sa kamera? Basta na. Nang kuan sagbot. Ang pinakaulahi silang grupo, ang pinakagamay, hala, kuot. Ayaw tagpa ha, kuota, tagnaan ang sunod. Dili makabot siya kamot, gamay kaya. Sige, gusa daw, sige na. Kuota. Wala, hindi siya kuot. Wala siya may kapan, sana. Ay, tayo. Usab. Gamay kayang kuoton, kay gamay siya. Hala, kuot. Ay, kuota yun. Tagnaon sana. Ayaw gawas ha, tagnaon sana. Tingnaon sana siya. Hindi siya kuot. O, unsa na? Unsa na? Ayaw gawas, unsa man na? Nangihikap ni mo. Unsa man na? Ano na yun na?
Daw, sige daw, gawas na. Ang bulak ba na siya? Bulak na, dili. Bulak siya, oy. Bulak. Ate, wala punuan nga gamay. So ako na, kami na Jod, ang ilang kalaban. So, mukuot na ta kung sa atong angay diri kuuto no, atong tagnaan kung saan ni siya diri ang dapitan ni. Ay, kuan, nuts, kaya ka naman nagbubong sa lubi nga gamay. Lubi nga gamay. Tama. Ang ikaduha, ang akong kauban. Pataas yung ulo para makita ka. Si Gigi. Hala, kuuta. Egon, unsa na? Unsa man na? Ning sulkwan, ning sako. Sako, sure ka? Sure ka? Oh. Sige daw. Kuha. Sako, dili. Dili. Net na siya. Pukot. Pukot mana, pukot. Pukot or net. Mali ka. Wala tayo score. Ang pinakalabas, dapit diri Hala, kuuta. Ay, tanawa. Okay, nagsubot. Saan ito? Sana. Dua kamot. Or ma-feel dyan mo sana siya. Sama na. Bras. Wa nag-iingon. Balik kay nag-coach. Atong balikon kay nay nag-coach sa iya ha. Ato bang kuuta. Unsa na? Sumala. Kahoy. Kahoy ba? Tanawa. Gawin na. Bumbil or kahoy. Basta oy, magsanga sa kuan. Pa-consider gyapon tingnan siya kahoy. Kahoy. Kahoy siya. Tama, gyapon ni. Dili, uy. Kahoy na siya. Malain, ngiti kasal ni. Sanga na siya sa bumbil. Oh, sanga. Oh, di Sanga. na kahoy. Oy, Bisya kahoy. Bumbil na. Kahoy. Bumbil. Kahoy. Basta kahoy na siya oy. Kahoy lagi. Depende sa unsay mapunitan nimo. Kailangan Dapat Kuya. tag-ana tingali na tanan kay medyo mix items junior na diri ano. Ikaw may ulahi, ikaw ang buhay na mano ani nga challenge. Sige, ato bang Kuuta. kuota. Ay, tanaw. Duha ka mot. Buwa ka kamot. Duha ka mot. Ayaw ta. Dito rin pikas mo. Ayaw kadlok, may mamaka na. Sige, kuta. Wala. Dali na. Sige, tag na ah. Sama na. Unsay makuot nimo dira? Sama na. Unsa na? Ha? Asa dapat ana ang net? Last. Ano? Igawas daw na kung net na. Option dapat na. Ay, net. Sige, kana unsa man na? Nilas. Isa Down, na go. sinilas. Okay, ano? Labi. Mali. Next, unsa man imong guhitan sa pikas? Brass. Sina? Wala, sige na. Baka Ha? nagkado. Log. Asa ana? Oh. Termilon. Oh, pero baro. Unsa man na? Sagbot. Ha? Sagbot. Sure ka? Bus bulak. Dog mo ka ba? Bayan! Kami doon! Ano? Kana. Alam, sama dyan ka na doon. Telepon. Good. Bina ka. Kuha na. So, dira ata na human sa atong challenge karon no. Before ta mag-end ato ang atong video karon, I would like to thank all my neighbors diri dapitan no. Ako mga kasilinganan jud diri ning game jud sila ani nga challenge. So, ang nadaog ani nga challenge klaro na jud kaayo. Nadaog mi tanan. Nadaog mi tanan kay murag maingon jud ako nga kini siya nga challenge wa jud ni siya klaro nga challenge yung pa-char daw para natin ma-content sa atong channel. Before ta mag-end ani, don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong i-upload diri lang sa akong channel. So, dira taman yots. Bye-bye. Mwah.